Hello guys, good evening. Karon guys, wa tay mga obra guys atong iprank si Mother guys. Kita mo ni guys. Artificial nga fish nga mulihok, rechargeable siya guys. I-charge ni mulihok guys kay kung mo kuan siya guys, kung mo imo siya i-on guys ba. Napalit na ko sa online guys. Karon guys kay panyapon guys, inon ako nga Mother kanang kuha na itong sudanon, lutuan ni para panyapon. Inon ako siya guys, tanaw na to kung sa iyang reaction guys, tanaw na to guys. Tanawa guys, kita mo ni guys, oh. Atong iprang si Mother guys, tanawa guys ha. Kuha ni siya guys, kanang kuhaan mo kapakapa guys. Itong kung i-on guys. Ito lingaw guys. Talungon siya na to guys. Watay lingaw guys, atong iprang si Mother dali guys, inon ako nga Mother. Kani mo luto asud anong panyapon, prituhan ni. Nya tanaw na to yung reaction guys. Let's go guys, dali ka watay lingaw. Tanaw guys, na kapakapa gid siya guys. Di mo siya siyang anaon guys, basta anaon sa inyo siya guys. Para mawala yung kanya. Guys. Basta yan na irong hagi kapon guys, mo kapakapa ni siya guys, mulihok guys. Tanaw na to sa iyong reaction guys. Let's go guys, kawatay lingaw guys. Ari na guys, ready na sa plato guys. Tanaw. Na si Mother sa go guys. Akong tawagon nga Mother. Kanilang prituha para panyapon Mother. Oh. Ayun, sama guys, go guys. Dali guys, kiatuon na to siya sa luwa. Tanawa. Tingnan ko siya. Mother, panyapon Mother ba? Nagkuhan magkukunsay sudan. Nakitaan ko ni Mother. Naamon din ni sa rip di ay oh. Prituhan ni isda be kay panyapon na to. Sao na? Prituhon nimo. Tuhon. Ang isda ba prituhon nimo isda kay lami kayo ikuan ikaon ni panyapon. Dako pa kayo priskap kay Mother. Sa ko man isda ah. Gani. Pero Mother kay lami kaayo. Sao na? Prituhon pero depende nimo kung saon nimo. Wala akong taladugay na kay lapas mo isda ah. Magtula pa nga gikam na sa rip, tula. Pwede ra pritunan. Pritunan ang usarap tara kabuok. Oh, pwede po. Pero dako man na siya maski usara. Prituhon na lang rikta ba? Pritunan na lang na kay. Sige. Kusog ni dai. Uy, kuya ko ni isda. It's a prank! Prank na Mother! Lalo na isda! Lalo na isda agad. Siguro magkuha ng isda. Na-prank si Mother guys.